Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga George. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kalaan ang atong magtatampo si George. Pangandoy ka na mo magtiayon nga kabaton og anak pero sud sa upat ka tuig na mong panag-uban huwag yun may katatogahig anak. O kung ano nga na problema ko ni ingam ko doon mga panghitabo. And angry silence the day where love has been, and in your eyes a look I've never seen. The music play as the lovers started. George! Tukan ko. George! Huwag na ka, George. Lahirin. Doon na natin anak ko eh. Kompleto itong pamilya. George! Kung doon na pagkira... Oy! Nagmata na rin ka! Hore! Kimurder ako nga. Ang George, gay mong huri. Hore! Basta man, nabungol na ka diha! Nanay! Nay? Nga nanay? Kisa mo nag-text ni mo, imo ni Uyab? Luya ko! Taka man ka eh! Di na ka makapamakakay ni Ana ebidensya. Pataka man ka! Pataka. Kinsa ning nag-text ni mo ha? Nay ay. Hi beautiful. Kinsa ning nag-text ana? Ikaw o siya? Wa lagi! Pataka man ka! Unsa lagi niya sa buti pasabot ani beautiful? Asama! Kala. Unsa man siya kala? Dili mo na beautiful! Unsa day? Unsa day na? Battery full! Ha? Ay, bibi na good huwa makunutas mo ay glass biya bibi. Oh, no. Tanawa kung saan ako. Oh, battery full di ay ni. Hibaw na siyang gi-charge na diya. Yun. Abi na ko beautiful. Bisang beautiful pa na. Kinsa man dahi giingnan og beautiful. Ako? Ha? Huwag ka mabuang nga. Sorry na. Nahinubra yun na imong kasilusa na. Was lugar? Ang angbi kaysa may di babala ka anak nga wag ko kahatag ni mong anak basig nangita kag laing babae nga makahatag ni mong anak. Hello? Hal-hal ka na da? Hal na paglamot ito. Mapong gani pagmatay mo. Ngita na yung kagubot. Malamot ako. Di ba kaligor ito? Iyon ni ka-insecure ang asawa. Kung nakasabot kayo po, tungod kay huwag mo gud may magkabato ng anak. Kung nabalaka siya nga masig adto pamangita, lain, na makatag na kong anak. Pero sa pagkatinood, huwag itaong kumubuhat o dili maayo. Kaya binangga ginagawa ng asawa. Pero, lagi, manglagot ko sa'yo kibisang di unsa mo pagpasabot. Musibaw din ang iyang ka-insecure. Unya to? Ay, dili man noon mariba. Nga tungod kay wa mo'y anak, mangita na lang lain ang usak ninyo. Kung mahal ninyo ang usa-usa, dili gud nga mahitabo nga magluib ang imong bana. Kadaghan yung mga we anak unya nga nung hangtod karon wa pa man sila pa man gyapon. Wa man magbuwag. Kana tungod kay pinangga magud nila ang usag-usa. Mao ba Mari? Oo, kanang bata gud Mari. Nindot pud kayo na sa gamay pa. Pero ug mudako na Mari, labi nag mutubag-tubag na. Magkaingon lagi ka nga, si bawan pa, may pagwan ako giutong sa gamay pa. Depende raman sa guna sa pagpadako sa bata, Mari. Oo, depende ra sad noon. Pero dili gid na ni mamalikayan, oy. Madato, mapobre, naago na ng problema ha. Mao nga, mas maayo pagway anak. Ako lagi, makalagot kayo ning anak na ko sahay, Mari. Ay, nga naman, Mari. Na, kusog kayo, mutubag. Kusog pa kayong mangutang sa tindahan. Bisag wa mangutang lang gyapon. Nya, maproblema na inigbayad. Aw, ba sige anad po na nimo sa gamay pa nga mo isuguon nimo permis tindahan sa pagpangutang. Oo, doon, Mari. Ano na diha? Inyo ra gihapong sayop. Ang mauwaw man sad ko nga, ako'y mangutang, Mari. Ano gutong mauwaw man ka uy? Mangutang mo gay ng gobyerno nga daghan kay kwarta kita pa. Mausad noon. Pero para nako Marino, mas tindot gid unta kon nami anak. Kay inig-abot sa panahon nga matiguang na, managpo na. Kisa may muagak nato kung magalisod na ta ang atong bana. Utro man po ng tiguang nasad. Mausad noon, Mari. Nabito ko'y kaila, Mari, iyang igsuon ko no. Wag gid kuno sila'y anak. Unya. Sa batanon pa sila, mag-away sila, magbugno gid kuno sila sa iyang bana. Pagkaidara na, kung mag-away sila, maglabayan ng mga butang. Pagkatiguang na, kung mag-away sila, magpininsingay na. Ha?
Kuya wagod. Oo, magpininsingay na sila silang mga sungkod. Sa ito'y. Recorded by X Thunder Gaming. Anay pait mari kun way anak, kay kun napa sila'y anak, ang anak may patunga dayon kun para kung mag-away sila uwangon. Unya kay wa may anak, kisa may muuwang silang away. Mauna na. So nindot gyud nga naa gyud anak. Mauno, Mari. Oh, Mari, suma ba? Inyo na ng akong anak, Mari. Sabo ka daw mari uy, mura ba kag naghatag og pahan baho-baho. Bitaw, Mari. Problema ka kuan ng akong anak, Mari. Uy, kamasupilon kayo. Aw, abanta ka, kay inyo man ang anak. Lisod man sad og laing tao ang kanang mapurisyo ang bataa. Disiplinahan ang inyong anak. Kay og dinan niyo madisiplina, aw kamoy paludhon ana. Mari, Di man ay sos nga nung gulguon nga na di ba na contest god kung ang uban diha di sila ka anak ako nya kami wasad pa pag-uwat lang ihatag po na sa Ginoo nimo. Malagi pre, pero makasina kay pre, kay press ni mo. Bisag nanindar kag tempura pero malipayon kay mo kay amay kay anak. O ingong ko mi anak kalit ra day anak taw na mi anak pre pero maldito sa mga bata pre giat kayo depende lang yun sa mga ginikanan po pre. Ako pre dili sa ingon nga pagpanghambog ha kanaliman ako kanak pero biyag lang maldito na pero buutan as pag tinuod ng pagkanak. Mayo gani kay kaya nimo pre no. Ha? Saan kaya mo? Kanang may ang imong panginabuhi. Manindar ko tawag tempura niya limay mo anak. O taon pre alili siya yung paghambog pre habi sa nindal ko tipura pre pero ang ako mga anak usa na ang pud sa Nusi pod ang usa na sa Twister ikatulo na sa Carlos Lawat ko. ang ikaupat na si Tio ha ang kadang kinamanghura na ako pre na ara sa Bilyana Oh, pulo sila na eskwela pre. wa nindag tipura kadang manghura ng pagkilimot Karaan na rin. Karaan. bungot sa ito pre Ay, nargas ako kagayan dahi. Unsa imong giingon, magunsa man ka dito? Ay, pada ako sa mong dako-dako dito kay dunay sa trabaho dito kay na problema lang ko sa mga empleyado ba. Ako mga ipada dito. Pila mo sa kakadlaw dito? Totoo ra. Pero maman ako dua kadlaw aw. Uli ayo ko. Unya ako nang usad ay diri. Sige lang. Uli ra man bitaw dayon ko. Nisubsarog akong balibaran. Ang football niya ko. Wala ko trabaho. Sige, alas naman ka mo larga. Uma. Ako na may nagkaroon ko sa kagayan kahit may problema lagi yung branch dito sa among kumpanya. Hindi pala may sugilanon. Naman sa akong trabaho dito. Nasitol ako ang problema dito. Ipauli ko. Pero mapit ako sa bahay sa akong igsuon na doon na kayo mo may magkita taon. Huwag sa akong pagbalik. Ay? Ay, dong, nagkay-uli na ka. Unya, kumusta man imong biyahe dito? Maayo re. Kisa di mo kauban? Si Angel ay. Angel, bliss ang tini mo. Bless ko, auntie. George, kinsa ni bata? Anak mo ito na ni Manoy Isko. Isa man na isko ba? Ako maguwang god. Maguwang, duha raman mo kabuo. Si Manoy Tuloyo ug ikaw, unya patay naman si Manoy Tuloyo. Anak ni siya sa igsuuna mo sa gawas. Saingan? Kato ko inahan so patang pakasal sa kong papa na anak to'y anak daan. Kaya napaangkan man to mama na ko. Ano pag minyo nila sa kumamahan, o ni kami manitulyo, ang ilang duha anak. Ha? Nakatiman pa mga ni Manoy na isko ni manitulyo. Kaya maamang gito yung amang gana magwangan. Mao ba? Uy. Ang ito nga, ninyos Manoy isko, o tuwa na si Manimuyos Cagayan. O ito nga, nihagi ko dito sila ha. Kumagwangan akong anak, napit ko dito. Eh, may nakilala niya dito sa aming tabuan. Unya ka, naglisod ng taon siya kay laliman ka nga. Umnum ko yung anak. Ang ilang ko yung nabuhi. Mananggot ka taon. Ha? Mao ba? Taon kay. Niya kami sa Angel, kani siya. Mauran ni kugihan kayo nga magtuon. Nga wala kita makatiwas, mga akong gida din kay ano na ko patiwas sa eskwela. Ngayon na lang makaskwela siya dire kay panitag makatapos na siya, makalampos na, makatrabaho.
O di makataba na sa siyang mga ginikanan. Mao ba? Kaya dito kaya ako sa siyang ipahimutang ha. Angel, dali. Dito ka sa mong kwarto. Ha? Ante, huwag makaon di, ante. Ha? Karoon na yung mga ondaron. Ato sa ibutan na yung mga gamit dito sa kwarto. Dali, alay sa nga. Dali. Oh. Pagumangkod gid ka tong George bata ah. Uncle, busog na ko. Dili na ko. Di na ka. Sige. Pahawayo na dito sa mong kwarto ha. Kay karong hapon, manlakaw ta. Palitan ta kasi mong masinina, mga gamit. Kay karuson na abis klase, ipa-enroll na ka na ako. Salamat, Uncle. Sige, lakaw. Pahawayo sa dito sa kwarto. Come. Uncle? Ay, Day? Iyo mo bang itutukan ng bata? ay ako lang giobserbahan. Kundi bata maproblema ang bata kay basi maldita kay na. Basi gusto kay na mo tubag-tubag nako. Ay, ako na paniguro ni mo nga buutan kayo ng bata. Lahat siya sa ubang mga bata nga niya din sa syudad. Sure ka? Huwag mo tayo anak, day. Itagaan-tag anak sa Ginoo, anak sa kumagawang. O nga, dili na tayo magmahi. Sige, day. Mula ka unang koron, ha? Kay mag-duty ko. Ikaw na bahala sa bata, ha? Ay, si Pasad din, ha? Pagka nananggot mo niya na. Oo, dong. Sige dong. Okay, sige. Arili ko. Recorded by X Thunder Gaming. Ante, naitaw ko sa kawas. Marag na ay pangita. Ha? Kinsa man? Ambot ko man ko kailanan ni ante. Sige pasudla. Ante. Ay masuko man sila ning bata Pero ambot nganong kang dili kay gaan ang akong dugha ning bata ay. Hay. Hello, Yods! Ayot, di lagi ka. Unsa ka dinhi oy? Okay, kitagaan kong Merlinda para video ki. Oy, ipaagi ko no ka diri, kay dadon ka. Karon nag-video kita? Oh, good! Pero, kadiya good. Kasi man itong miabli na kong spultahan. Kato. Anak mo kuno to sa igsuon ni George. Ha? Di ba ang iso ni George, si Tulio man, katong namatay nga giuro? Oh, mao bitaw. Unya, natin siya anak nga babae nga. Puro suto lalaki ang iyang anak. Anak kuno na siya sa igsuon nila ni George sa gawas. What? Sure, uy! Lagi, mo na sulti ni George nako. Saba ka diha. Lagi, oy, di mo kamutuon ako kakoy bet nimo. Ay, tayo paragon. Asam to bata, paduulan ko to nga rin. Nga naman, oy. Tawag ka lang, paduulan ko. Angel! Oh. Angel! Ngano, ante? Bayot ka na, Mau na. Hala, uy. Yala, uy. Hala. Nagdudagib ko. Nagduda nga unsa bayot, uy. Dili ka ni anak ni George? What? Ha? Sorry. Angel, sige na. Balik ito sa kwarto ni mo, sige na. Ante? Hala, Yats. Huwag ka makabantay itong bata, Yats. Ngano di ayot? Ang iyang dagboy ba? Ang nahong Yats. Murag si George. Yut. Sa ba day? Milakaw day ka? Ibiyaan na yung bata din yung siya Rosa? Ano day? Suko ka? Di ba? Ang ako... Paano magsuko ko? Mo magsulti yung daan nga milakaw ka. Mo ka masulti. Ba mo taka nga ay bata dali bantayanan? Kaya nga naman. Mabalaka ka nga, may mga atiman ang imong anak. What? Ay na lang na church, oy. Bisag kisay pasultihon. Kanang bata, anak ni mos gawas. Ha? Halos na ng mga tao din sa atok. Kung sila'y pasultihon, pulos gid niingon nga liwatay nimong bata. Busa, di na lang ikahibong o ikalalis pa. Ang kanang bata, klaro na kaayo nga imo na anak sa gawas. Ha? Imo pa kung patuhuon nga anak ng bata sa mong igsuon sa gawas. Ay na lang na George, klaro na kaayo. Mga mas may pagbutukan na lang ka sinuod kaysa imo kong bakakan. Pagsulti ko no, anak dali mo sa gawas o dili. Tubang! Yeah. Hapit yun ako magkulutahe ang bayot. Kay ako na hibawaan nga ang bayot ay mo inong palakaw tabi. Nga kuno, kining bata ako ko na anak. Hindi ako problema ron kay ang ako asawa. Niligid mo to nga ako to pagumangkon. Anak sa ko igsuon sa gawas. Nagkuugit siya nga ako ng anak sa lahing babae. Karoon mo lang lahi na
kayang tinagdan sa bata. Saan kayo buhato na kuha ni? Talog na bagi ko ninyo kung saan man ko mo may pasutin, Jules. Morning, Jack. Atong sindir dong, bro. George. George. George, o niya, si Ate Pres na pa may ati man dito. Ikaw, sa... Jorge, angga, basta mag-away Oh, na. kanis George. Kanis, kinis George, bam, kanang, wa sila anak taon, kanong ganda siya bata, gidudahan siya nga, ang bata, anak sa iyahang bana taon. Anak sa ani Jorge. Okay, Okay. napalakaw mas nagtabi ang bayot nga pareha di kunong naong. Bitaw. Anak yung kuno tong Jorge, mao ni yung problema niya, kaya ang asawa lagi, bam. Ito, sa Smia. Nito usmiya nga, kaya di na, sulti ko sila, anak mo siya. Ito, Sa may buhato niya, ani bang, be. Pagpara na ko, halison pag DNA, mahal man bam, no? Ako maggasto mag DNA. Bayad, boss doktor. Kinsa, ipakuan, kung kinsa inahan na to, day, Mia, kung kinsa inahan. Kuan ka na ang ug magpa-DNA tinuod kay mahalong bayad, no? Unya ang kanang gingon bitaw sa bayot nga pareha og naong. Dili man na problema kay naman ganing problema naong bisag dili parente. Bitaw, tinuod. Samot pa na nga igsuon na sa iyahang bana ang papa ng bata. Tinood na. Sa ganito yung ang gitang ang naong ba? O, ang iyang pangutana nga, murag ugan at tinagdas bata. Ang maayo ni mga nang buhato ng Sir George, no? Imong panaon ang imong maguwang. Kato maguwang niya nga laki, nga amahan mas bata gulyat. O, iyang panaon, aron magka-istorya sila siyang asawa. Aron mo tuo, di man siya mo tuo. May painanaon na. Oo. Panahon ni mo, simple kayo, sayo ka na tanan. Panahon ni mo, aron makapamatuod siya nga kini, iyang anak, kung siya, tinuod nga igsuon sa gawas. Kung may mo magdakag birth certificate, kinaaman din may butang angan sa inahan. Ha? Kay, unsingan nga niong, kung ari ka ni kadire sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, verse 1 to 2, mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Tinood. Klaro kayo, ha? Oh, mas maayo ang pagbaton og dalay gong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imo dalay gong kinaiya ilhon sa ubang mga tao og sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Muti amra. Kung maayo kuno kag batasan sa wa kay anak, handumon ka sa mga tao, handumon ka sa Dios. Mao na lang to, George. Usa sa mga paagi para nako, imong pasuruyon di ang imong maguwang nga anak sa gawas. O pwede ipada ang iyang birth certificate sa bata, ang iyahasad, aron mabasa niya nga tinuod yun nga mauningan sa apuhan. Okay na. Aron dili na siya magduda. Unya pananglitan ibutang nato og unsay nga nini, pananglitan og di gyud siya mutuo. Ana na niya. Naalala hindi siya mo tuo. George, di siya tuo, George. Siya sa tiyan niya, ikay tuo. Kana lang, George. Pero magkongin ni George, George. Kuhaan sa, parang dudway samok buliat, no? Hindi sa giuli na niya ng bata. Ayaw, maluoy na siya. Kana usasan na sa kuan, bam. Usasan na sa paagi nga way alis. Iuli bata. Iuli na ng bata. Iuli na ng bata. Kung gusto silang managop, bam, ang iyang asawa may papiliya. Ana na lang. Para way alis. Ana na lang niya. O kanang na ang, kay daara ba sa nagingon nga, kanang dili ba kuno ta problema ng bata. O kung tagali, para di maglaba di mo ay uli lang natin mo maguwang dong. Yun. Kay maapektahan po doon yung bata. No? Iuli lang dito, kasa madapita siya, ikuha ni mo. Ako yung gulyat, makarelate ko na yan ni noon, Pedro. Ngano man? Makarelate ko ani kay sa diha bitong kanang nagimo may og kanang Bible sharing. Nya katong usa nga nagpaambit ingon siya. Dito pilutupan. O ba? Dito sa kanang sa biga, sa nang Biga? kada bitaw mga kita Sud sa atlas. Oo. Biga yun dito. Nagsinging contest, minsan wa pa may magsinging contest ng Bible sharing, may katong usa ka contestant ingon siya nga si Bambina giisip na ako na ikaduhang inahan. Kaya kung abi nimo ba mga ko papa, kung mama, kung mga igsoon, wa gyud na konsultihe may tungod sa kong bisyo, ikaw ra. Sus no. Mga pong niya. Nindot pa minahon oy. Unya, mana to George, sugot sa kani. Hatod na lang ng balik. Kaya George, ilang ka padaki ng imong problema, oy. Hatod na lang ng balik kay kanang na ang Saan bayuta, marites, saan bayuta? Marites. Yan to lagi gawin kapaslanan. Pasok, pwede ko nung Nuturo pa rin na akong parente. Bayot. Parehang itong naong gabina. Parehang magaling minaw, Pedro, di may parente. Salamat mo pinagating ito naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon.